saan man nato ni Ron, payat atong tinaya ni, kay wa may nagdalag maluto sa to ah. Samot na mo Paps, pati ginamos hurot. Na, pasensya jud kay Paps. Alaw pud sa balay pod. Zero balance kay ron. Sa balay, naon ta to? Karne. Uy, kada jo, wala mo dala. Kuha sa gaw. Burot naman god. Pisko pagkajoy abi na og naapa gidalaw ta nimo. Tilan. Ikaw Syong, signapay matiti dito sa inyo. Sakto, nang igagaw ni Brownie dito. Si Bugart. Sakto kayo pod, kaya nagluya na to. Saman, tirahan na to to. Pagilong, magsulo. Grabe, baka ano pud may balik nimo ana. Ito rin kao na na. Sabi. Ano na lang itong buhaton, be? Kanda kung ganahan, basta mo plano na si Papi. Unsa man na Paps? Klaro kay ba, sisig ni ba? Sakto kayo. Kumanaman ta sa mga palamit-lamit nga sudano. Oh. Dito na punta sa inato. Naay tinapa og islog sa balay. Ato ang sakon. Ano? Ikaw kami, anak. Kaon mo. Kinapagitlog. Ayaw, kaon na. Gam ko. Sige na, andaman ninyo mga gamit kay kuhaon sa nako to. Dapat pagbalik na ko ready na. Batik na Paps. Let's go. Labi kina niya. Mura magyapon nagsisig yan. Yan berting lami anak. Labi niyo karti oy. Plaster biya tadaan. Abo to. Abo to siya to si Papi. Tani no. Yam ay kaluya yam kay basi ding nausab tong nahuna ni Papi day yam. Nay adalon, karne. Wala pa sinaitil silang red. Kaning gahi hotel. Pata mapang pata. Jo ay sa Jo. Sa man naman tubig Jo, petem daghan naman na. Di ba ang gisa, di ba naman ay sabaw gamay? Pataka man kadyo ibutang na. Unsa na makama kita tinapag sa bawan. Sa Jo kung daw. Dera. Ayaw Ay, nas Papi. Na. Wara itlog ko lagi. Ay si. Gagabi ka pinukan mo ano. Lami anak. Wag ilain matiti sa balay. Wala tinapa lagi itlog oh. Oy. Karne de, way karne. Mura nga po nagsisig. Sisig. Ay nasi. Ikaw luto na lid. Sige. Sige, tama sabay mo sa kuha kay natay buhaton. Tawag ka lamig malutong na. Sige. Hoy, dali ha, luto na. Tubala ni. Tarungan lid. Ayo ipareha imong nilutuan si mong naong. Sayon ane. Sayon rane itlog og kuan tinapa. Dili. Sama na diri Paps. Oy, pati naghanag lamok. Oh, masan ka diri. Dilani mo kapoy kay dito sig ulat ka ulit maluto maglingkod-lingkod ra ang style na to. Lingaw ta taguan na ita ba? Abay pa maglingulingaw taga sa mukha ang datong tinapa. Ay, sinarte di ayam. Kalami, ana. Nani na atay rules ani nga dula. Sige unsa man ano example ako'y abal nga wala ta mo nakit-an di ko pwede mo balik sa payag. What? Abawan. Sige. Pag nakit-an ta mo tanan balik na to sa payag. Ana pwede. Sige. Umpiang ta para mailang si abal. Umpiang sikop na. Ay sikop na. Sikop. Hoy! Patay tansong kaya. Ay unsa man na Paps ako magkamot nimong gidako. Ay nasigangal ya. Chung, di mo natikasan si Papi. Dadakpan juga. Ilan mo siyang kanus ako kung nanikas di ba dam? Bitaw sige na. Ikaw may natongnan. Ikaw na abal ya. Angal dira. Sige na, lakon na. Taguan, maliwanag ang buwan. Wala sa likod, wala sa harap. Pagbilang kong 3. 1, 2, 3! Asa ka to nanago tong mga buwanga to? Wah! Ay, wala man di ay. Pikas. Nakasa mo to nago sila oy, biskot mo kayo oy. Oy, na iwa na lamas. Kapit na mo man bay. Oh, balik lagi mo. Isa. Astan siyong. Ay, nagipalit oy. Gisugo ko to siyang mama. Kato, magpasugo. Katapulan na to. Oh, mapahinga niya. Sugo sa siyang mama. So, sige na tulid. Si pangutan na magganyan niya. Gutom na kayo. Sige, tambay sa muda. Ako ni bahala rin. Paspasan ako ni Mayo. Lamihan. Ali na kayo nilutoon eh. Oh, muli, pagyon. Yate asap ng nago pay layuan na po nilang gitaguan oy. Jo, William, pakita mo tagaan ta mo Jis. Sige na yun. Sana all. Katos dansong di gitu ka kita to ah. Mangluspad na lang siya. Maugmaan na lang siya pangita, di ba to ka kita?
niya. Mga uno man taron. Kaya happy naman ito. Oh, mo ta guys. Ay, Oy, na to 7 lang. Kami nga, kabalo sa kita ni Tancho. Sana all. Oh, okay na dre, palihog ko sa kanon, plaster daan. Hoy. Ang sa namin taong karidi na ang kanon no. Nga, kami ko ay. Oh, yun na lang ang kanon di nag-prepare. Plaster hindi mo daan dre. Una ko, sa mura man di cowboys. Kami tan-aw niyo ka. Isa. Ano una mo gaon nga wala pa man tansyo. Huwag ka mabot. Ay na pabuta, ay na pabuta. Ay, pangita sa wala. Kaon na dira. Di man ni sure kita wagon pa. Kaon na. Yan lang siya. Tanan. Sinapag yan. Alamin siya. Sabi. Lami man jud siya no? Okay. Lami jud. Okay na. Pasado. Yatik man sila. Uy, sa kauras na kulit pinakita sila. Mao na gana ko sa nakitaan. Nga na mag-spaploy good nga. Kung di na ko sila makitaan tanan, di ko pwede mo balik sa bayag. Matay sa kauras na ko sinangitay sila waan yun. Isa sila waan yun ko nakitaan. Pero paminaw na ko luto na tong giluto ni Ulid ron ba? At tuon ako tong gutom na kayo. Gapis kayo. Lami man gyapon din no? Isang tira parang itlog. Puro. Ito na ba? Ito style ko. Kayo mamaliw na lang ko ikaw na lay labay. Ako na balag limpyo na lang. Ako, dili uli. Abalay sa Salamat sir. Ako na balag limpyo ni. Ulo ko balay. Salamat kasi mong luto, Babs. Imong tinapa. Sa isa. Tansyo luya to eh. Wa pa man isa pa mata ato. Led, Oh, yung kita na sila halit. ni uli na. Masi na sila. Ha? Usa di pa sila nga nagtinaguanay man ni. Wala na unsa ingon sila gisugod daw kasi mong mama. Ay, isa po dani usay kisugo nga wala manggod. Nah, maogi giingon la sa kuwas yung. Taya sa mga buang oy. Taya wala na pagin pagkaon no. Ingon sila nga di na kahumaton. Tagi pinla mo tagi sa kahungit na. Uy, anong kaon man mo? Naman yan. Buing kang gitilapan man nagiro. Ha? Grabe naman ako malapal.